Mao kini ang kinabuhing dayon. Juan 17 bersikulo 3. Ug ang kinabuhing dayon mao kini ang ilang pagpakaila kanimo nga mao ang bugtong tinuod nga Dios ug kang Hesukristo nga imong gipadala. So sa ato pa ang pagpakaila. Mangutan ako, giunsa nimo pag-ila ang Dios? Giunsa nimo pag-ila ang Dios, mga igsoon? Moingon ka nga, katong amahan sa langit mo to nagbuhat sa akwa. Giunsa nimo pagpakaila? Unsa nimo pag-explain? Giunsa nimo pagpakaila ang Dios? Mga igsoon, sultihan ko kamo. Ang tinuod nga tawo nga nakaila sa Dios, katong nakaangkon sa Espiritu sa Dios, sumala sa Galatians 5:22 and 23. Nga, but the fruit of the Spirit is love, kung naana na kanimo, love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Against such there is no law. Pag naana sa imuhang abilidad o kinaiya, mga igsoon, mo na siya ang fruit of the Spirit, tinuod ka nga nakaila sa Dios. Apan kung wala ka nakaila sa Dios, ang imong pagkinabuhi dili na uyon ngadto sa kinaiya sa Dios. Kaya ang gipatinguha sa Dios kanato karon nga ang iyang kinaiya mo ay maambit kanato. Apan mo ingon man nga walay perfect ang tawo karon, walay perfect. Atong hinumduman dili ta perfect, but God will make us perfect. Pinagi sa unsa? Pagtuon sa iyang mga pulong, pagkinabuhi sa iyang mga gipangsulti o pagtuman labaw na niini. Pansaon kung ang bunga sa Espiritu wala ka nato. So we need to submit ourselves sa Ginoo aron ang atong pagkinabuhi nining kalibutan na para sa bitaw ang dama, mga igsoon. Ang dama manggod gadula man kita na dili na siya mo-move ang mga tawo ana kung dili nimo na siya puniton. So ang akong gusto ipasabot, mga igsoon, nga kita to ang mga tawo nga nagtindog dito ug katong ang tawo nga nagapunit ato para ma-move niya ang iyang mga tawo, mao to siya ang Ginoo. Nga ang atong buhaton, stand still and let God move. Sagdaan nato ang Ginoo mo move sa tuwa. Dili ta mag-move sa atong kaugalingon, kay every choice there is a consequence. So tanan nato nga pagabuhaton, tanan nga mahitabo sa atong kinabuhi, tanan nga gusto nato mahitabo sa Ginoo, atong itugyan og pasagdan nato nga ang Ginoo mo punit ka nato og magdala ka nato ngadto sa iyang tiilan. Ang akong buhing pag-andom, mga igsoon, nga kitang tanan unta makaangkon niining mga butanga. Ang kinabuhi nga way katapusan nga maoy gipaambit sa Dios kanato nga unta atong madawatan sa pag-anhi sa kaduhang papadayag niya sa kalibutan, sa pagbanhaw sa matarong ug dautan. Once nga mamatay ta nga naa sa tiilan sa Dios, buhion ta o banhawon ta sa Dios nga anaa sa iyang tiilan sa mga sa puwangon sa panganod paadto ug paingon ngadto sa gingharian nga iyang giandam lang kanato. Apan kung kita mamatay nga wala sa tiilan sa Ginoo, sigurado nga banhawon ta, apan hukman ang atong mga binuhatan nga dili mao. Tanan magika nato maayo man kag dautan, hukman gyud. Pero ang naka-advantage lang sa mabuhi nga naa sa tiilan ni Kristo, ang pagkinabuhi nimo, pagbanhaw nimo, si Kristo imo makauban hangtod sa kangturan ug aduna kay kinabuhi nga way katapusan. Pero kung mamatay ka nga wala sa tiilan sa Ginoo, banhawon ka, hukman ka sa imong mga binuhatan, apan ihatag kanimo ang imong gusto nga mahimo mang evil sa imuha naman kay naanad man ka nga nagkinabuhi ka nga dautan. So pagbuhi sa Ginoo sa imo sa man gusto ka diri sa kuan, gwapo kay diri sa langit, ay walay beer diha, walay inom diha, walay sigarilyo diha, impierno na sa kwa. So tungod sa gugma sa Ginoo nga ihatag kanimo, sagdaan kaniya, sige. Tungod kay gusto nimo na inganay kagugma atong Ginoo, mga igsoon. Tungod kay gusto nimo na, ikaw bahala. Moro na sa to, mga igsoon, para sana mingon mo guta nga, gitugot sa Ginoo nga nahitabo ni, gitungot sa Ginoo nga may ngani ni. So ikaw na bahala, Ginoo. So naulahi ang atong pagkuan bitaw. Ginoo, itugot man gid nimo ni, ngani nang gid siya. Atong hinumduman, mga igsoon, sa wala pa na nahitabo ang Ginoo naghatag na untag tubag sa tuwa. Naghatag na untag atong pagabuhaton. Pero tungod sa kagahi sa atong ulo, tungod sa atong pagadisobedience, wala nato gibuhat ang iyang gipabuhat unta sa tuwa. Sa wala pa nahitabo ang mga butang nga udi nato gusto. Sa mga butang nga atong ginapangay sa Ginoo, sa wala pa nato nagipangay sa Ginoo, nakasayod ang Ginoo nga na ato ang dangatan, mao na atong dangatan. So itugot, wala niya, dili gina niya itugot.
Atong hinumduman nga ingon ang Dios nga nagatinguha ako sa pagluwas sa tanan nga makatawhan unta. Nay unta ha, unta nga numan. Naay freedom of choice nga gihatag ang Ginoo sa tuwa. Karon kung di ta gusto nga makaambit og kinabuhing may kinabuhing ayon, kung di ta gusto makaambit na, so naagapon sa to ang choice. Basta na ako'y sakit. Nagsakit ko. Karon naigihatag ang Ginoo sa ko nga natural nga mga pamaagi nga tambal. Og karon tungod kay gahi kay ulo, og tungod sa akong pagkatawhanon, dili ko kini laging maanad lagi tag kining mga pinadali-dali ra nga pagpanambal. Mao ba ginawa ko na obserbar rin gyud sukad pa sa ako sa unag gyapon. Nga ni gyapon ko. Nga ako sa unag gyud nga murag magkuan bitaw nga inom ko ani kay dali ra ni. Pero kato magong mga natural pamagi ana maguna siya. Kaya ang principle mo gud na kung ikaw adunay balatian, naangko nimo na imong balatian tungod gyapon sa imong pagkamasalaypon, tungod gyapon sa imong mga binuhatan nga dili maayo. So naangko nimo na siya sa dugay nga panahon. Ang pag-process ana sa pag-ayo, dugay-dugay pag siya, dili na siya ingong magic nga ana dayon diretso. So anak manam gina siya. So ang kita nga mga tao gusto man tagdali dayon, gusto man itag duso dayon dito diretso. So ang mahitabo ana karon, tungod kay nagsakit ko, dili ko gusto atong mga kuan gusto ko kuan ratol naman dayon ko tungod sa akong pagkatawhanon, ratol na wala ko sabot sa akong buhaton. So akong buhaton magpatambal na kog dali-dali. Di na ko mga atong mga anay-anay pa atong dali gyud karon kinapakyas man ang mga igsoon. Kikisa mo tong choice. Pero kung gituman nimo tong gisulti sa Ginoo nga mao ni siya angay sa imuha. Kung gituman nimo to wala to nahitabo sa imuha. Kay gituman nimo ang giingon sa Ginoo, nga gusto sa Ginoo, kabubuton sa Ginoo para sa imuha. Pero tungod kay wala nimo gituman ang kabubuton sa Ginoo ug gusto nimo tong ngato nga pamaagi sa diha nga ni-apply ka ato ug naay na hitabo sa imo nga dili maayo. Gitugo to sa Ginoo tungod kay gugma ang Ginoo. That's your choice. Kung mao gina imong pagpili nga ang Ginoo, ingon ang Ginoo, yes, imuha na. Mo na imuha. Pero kung gusto ka nga kani akong gusto, mo imong tumanon, diri ka. Nga nakagugma ang Ginoo. Ikaw niya ihatag niya ang freedom of choice sa imuha. So, sa ato ang kapanahonan karon na ang freedom of choice naa kanato ang pagpili sa maayo o dautan. Ang pagpili kung sa tiilan ta sa Ginoo, mamatay ta nga sa tiilan sa Ginoo o mamatay ta nga wala sa tiilan sa Ginoo. Ecclesiastes 12:13 kini mao ang katapusan sa butang, ang tanan na dungog na kahadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tawo. So ang Dios magapanlangin kanato nining takna.